Sugod karong buwan sa Marso, musaka og 38% ang water fee nga bayaran sa mga konsumidor sa Metro Cebu Water District kon MCWD. Sa gipagawas nga updated tariff sa MCWD, musaka ang minimum rate ug ang succeeding rates per cubic meter. Gikan sa 150 pesos nga minimum charge alang sa mga mogamit og tubig kutob sa 10 cubic meters, mahimo na nga 209.76 pesos ang minimum nga mabayran. 7 pesos sab ang gidugang alang sa succeeding charge matag cubic meter. Apan giklaro sa tigpamaba sa MCWD 𝗪𝗪𝗧𝗪𝗪 nga taliwa sa maong kausaban, mas makamenos gihapon ang mga konsumidor sanglit subay sa ilang water rates adjustment, gitangtang na ang additional charges nga power cost adjustment ug purchased water adjustment. Kini makita sa inyong water bill nga nakasuwat nga PCA ug PWA. So from 741.44 for 21 cubic, mo ni average nga consumption sa mga balay, mahimo na lang siyang 478.22 or a difference of 263.22. So mas mo barato sa mga households ang atuang bag-ong gipatuman nga rates. It's because ang PCA and PWA wala na siya charge. Di na siya makita sa inyong bill. Ang magpabilin sa inyong bill kato na lang franchise tax, which is dili na mo pwede tangon kay sa gobyerno man nga taxes. Sa laing bahin, bisan pa man sa nabating kainit sa Sugbo tungod sa gipaabot nga pagsugod sa ting-init sa Pilipinas, nagpabiling igo ang water supply alang sa mga konsumidor sa MCWD. Apan matod ni 𝗪𝗪𝗧𝗪𝗏 nga tungod sa pagsaka sa water consumption, niubos ang pressure sa tubig ilabi na sa mga kabalayan nga anaa sa elevated areas. Ang atong production remains the same nga maximum of 310,000 cubic meters of water per day. Okay. Wala pa siya impact even sa atuang mga surface water sources. However, naay mga areas in Talisay and some areas in Cebu City nga ang katong mga residents in interior and elevated nga portion sa barangay maka-feel na sila og low pressure because nisaka ang consumption sa tubig karon. Lakip sa mga dapit sa Sugbo nga nakasinati og ubos nga pressure sa tubig ang tulo ka mga barangay sa Talisay City nga gilangkuban sa Dumlog, San Isidro ug Pook. Sa Cebu City, apektado sab ang barangay Inayawan, pipila ka bahin sa Mambaling, Bulacau, Tagunol ug Dulho Fatima. Gisiguro sab sa maong buhatan nga on standby ang ilang mga water tankers ug nakaandam sab ang ilang desalination suppliers. Gani gianunsyo sab ni Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia nga nasinati na sa bukirang barangay sa Sudlon 1 ug 2 ang kakuwang sa supply sa tubig. Hinungdan nga dunay gipalit nga 6 ka bag-ong water tankers ug mga water containers ang kagamhanan alang sa mga bukirang barangay sa Dakbayan. 6 ka brand new water tankers kani para ginis atong kabukirang barangay kay tungod lagi nga kuwang ang tubig. We have experienced this last year and I'm sure we will experience it again this year. We have also already purchased 2,000 liter and 4,000 liter containers na we will put in strategic areas in the mountain barangays so that muna lang nin among dungagan og tubig. Muna sa nila kuaununon og tubig gikan sa mga containers padong sa mga balay. Sila magkuano na sila ang mga residents na bubuhat niya. Kini si Queenie Joligon, alang sa MyTV, Cebu.